bro. Okay, trabaho. Ikaw pala nag-bake. Oh. Wala palungkot na po ko ah. Bake siya, bro. Bakery. Bago ra gud. Bakery. Bakerer. Oh, wow. Tapos oh. Malan ma, okay na, final na. Pila na bread curd. Pangalan, Okay, pangalan. butangan na to. Pangalan. Ay, ipatong. Una sa happy birthday. Happy birthday. Happy birthday sa Ilan na? Happy birthday. Manghilak kami. Uy, ang cake, ang kwarta, ang kwarta. Asan kwarta? Ibton kwarta ra ba na? Diba? Ang iring ko may gutom na. Okay. Tapos, sulat na ka. Sulat na ako to. Basta yung metering yung sulat ni. Bebe ko sinulatan. Yan eh, oh. Yan yung pagsulat, oh. Anak-anak awit, oh. Ano ha? Hindot kiri kagi si Badio na ito. Loh! Nga tol ba? Grabe tol ba? Hindot ka tol. Ama na tol. Ano na matukan na bro? Masilat yung metering. Ba't yun ako brad? Unsa? Dili, happy na isulat ko na birthday. Bro, okay bisa bro. Wala, ikaw daw, Siyempre, kay. lagay mo nag-kick tol. Badio na. Ikaw daw, ikaw. Ikaw daw happy oh. Sige. Happy Christian. Uy! Happy man talaga tayo. Hindi, happy edad ng Ritzy, bro. Ano lang happy? Sige. Happy. Si. Pila na may edad bread curd? 30. 32. 32. Tol dito. Happy lang yung butang. Dili, ikaw Happy dili. 21. Birthday. Dili, birthday niya. Ay, dili, nana may birthday ba ba? Happy ko na lang edad. Happy me na lang. Ay, yung ketchup. Ay, lumad. Happy ko. Ha? Ano na ito na nagnanang litering mo? Dili, kuhan ko ng 5 years ko sa Goldilocks. Ang bobo. Goldilocks eh. Charo, Goldilocks. Nakuha ni mo yung lasa. Dili man sila magtudlo ng mga kuhan. Oh, wow. Kuan, pagyod, gibold. Pagyod ang kuan. Letter. Ay, ang kuan. Number. Ako din po yung glittering tol. Ay, mag-number. Mura po, nag-edit pa siya. Nag-edit sa cake. Nada rin yung nana. Ando. Uy. Ando, iando. Huwag ko yung sakit yung ulo.